ang mga Hudiyo duha ka klase na ay mituo nga si Jesus Mesiyas na asay wa mutuo. Karon aning atong ebanghelyo matud pa diri miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya. Sa to pa mga magtutuo. Pero bisan pag mituo sila ni Jesus nga Mesiyas, pero nakiglantugi sila o gisaway gyapon sila ni Jesus. So parihan na nato ang mga tao sa kalibutan na may nituo ni Jesus na asay wa mutuo. Kamurong nanimba dinhi hasta mo dihang sa online sa man mituo mo ni Jesus o wa. Ana. Nya dining mga magtutuo naagya po'y duha ka klase. Ang musunod o ang dili musunod sa gisugo ni Jesus. Hayman mo na bilong ani sa musunod o sa dili musunod sa sugo ni Jesus. Mga buangon tayo. Mo na gisaway ni Jesus kadtong nituo niya pero kutobras pag-ingon bitaw Misayas na siya bitaw siya man gyud ang Mesiyas tinuod bitaw na siya nga anak na siya sa Ginoo pero kanang iyang gipanulti di na nako makaya naman ta ana di ba wagi siguro hurot ni tanan dinhi ingon nagbatasan adi sa na mahimo ana awang mo bantingali ana kinsan niyo dinhi ang mosunod sa gibuhat ni San Roque ngay usan ni isa kinsay mosugot dinhi og mosunod sa gibuhat ni San Lorenzo Ruiz. Sige kanang ni isa bitaya na ninyo nya ituslod-tuslod sa septic tank. Jesus asa ka kadto si San Lorenzo gitorture gipayatak pag baga nga way sapato sila sige suwayo niya katupang ilang mga tudlo gipangtusok og dagom nga tigpila to ka gitason moabot diri sa puno as tudlo ana pangita nga tog dagom kuno babe bisag ana lang kataas niya ituslok sakitan mangitanang testing sa sugar nga iana ra nagkadiyot ang igking manganita unsa nakatong dagom tuslok tumayo nya tanang tudlo ituslokan ana yang katapusan nga nakapatay niya kadtong gibali siya ang tiil to as babaw niya ituslod sa septic tank kutob dinhi nya pila ka seconds ibton mega mo no baby bisag di lang septic tank lapok lang sus patay dai kinsa mo sagot wa ano labaw na ko kung sugot mao na gisaway ta ni Jesus kaya ang ato manggong batasan mutuo ta Ginoo basta pabor kada bang Ginoo nga mo ayo sa akong sakit pana believe kay ko nang Ginoo kana bang Ginoo nga mo papasar nako sa board exam kana believe kay ko kana bang Ginoo nga mohatag og kalinaw sa among kinabuhi kana believe kay ko kana bang Ginoo nga mousab sa kasing-kasing sa tao nga akong bana nga nangabit mubiya na sa kabit ang akong anak nga nisuyop mubiya na sa suyop ang tapulan kong anak kanang muko magbinuotan na believe kay ko nang Ginoo believe kay ko simbag yung ko gyud no pero Ginoo gani nga mosugo higugma imong kaaway kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikat adi madana Ginoo kanang moingon pasaylo alag kapito ang nagsigig pangabit adi na madaw magbuwag ta wa naman ikapuslanan kanang moingon ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos ijara sobra na sad na di na di madaw sila lang Una sa atong unang pagbasa Genesis Sadrak, Misak, Abednego kauban man ni
Daniel, mga nabihag ni sila pagbihag sa itong gitawag to Babylonian exile. So dito sa Babylonia, ang unang hari nga ilang na-encounter si Nabucodonosor. Nabucodonosor gusto nga pasimbahon sila sa iyang mga Diyos-Diyos. Di man musimba si Shadrach, Meshach ug Abednego, pero believe ba yaon ta to si Nabucodonosor kay mga buutan man, mga bright man kay ni silang upat. So mo to sus gi sibahan man sa mga leaders, sa di na musimba. Maperti laguta. Sunan ka to ang kayo kanang hudno nga nagdilaab gipa times 7 ang kainiton sa kalagot ni Nabucodonosor. Pero sa may nakalagot niya, niingon si Shadrach o si Meshach, kung imo ming isugbas kayo, kay nangutana man siya, si Nabucodonosor, isugbat tamos kayo, kinsang ginuhua ang muluwas ninyo. Niingon sa dayon sila, ay nalamig pangutan ag kinsang ginuhua muluwas namo, kay kung luwason gid mis Ginoo, maluwas gid mi. Pero kung di gid mi niya luwason, di gyapon may musimba sa imong Dios-Dios. Hastang laguta ni Nabucodonosor, giiksa ngadtos kayo, wa man nga butang diri kay gilaktaw-laktaw man ni ang mga tao gud kuno nga nagyayong nila nga nag-iksa ngadtos hudno na apil og kasunog kay porti mang kayuha na apil og kasunog kadto mga tawo nga iksa nila. Pero sila nga nabutang ngadto sa taliwa sudno na naglakaw-lakaw lang. Nya ganahan mo ang klasihas Ginoo. No? Kana ba maglakaw-lakaw lang ta, bisag daghan kayo mga problema, mo bitan na mo ingon ako Padre no kanang gikaluy-an jud ko maayo Padre nako. Ngano man na bless jud ko, nagdebosyon manggugong Santo Niño Padre, kadtong nasunog among lugar Padre, ang amo ra yung balay mo wa maapil og kasunog. Nako nya ganahan kay kanang Ginoo ganahan kay kanang Santo Niño nga sunugon ang tibok nimong silingan unya ikaw ibilin ra gyud ka. Ganahan kay kanang Ginoo ang lipay kay ka. Usahay ko na anak maggunta. Di ba? Sus, ang akong anak pa din nakapasar. Diyos board exam pa din. Sus, praise the Lord yun. Kaya di ani magundming ani sa San Vicente Ferrero niya. Nipalit yun ming slat pa din. Nakapasar Diyos board exam. Aw ganahan kay ka ng ginuhuang ang imong anak nakapasar. Pero katong sobras katunga nga nangahagbong sa nitik sa board exam, okay lang to. Ang sawan, sakto. Naayo jud ko sa akong cancer Padre, stage 4 ko, cancer free lang ko. Believe jud ko sa Ginoo. O sige, dahil ka ng Ginoo Pero unsaon man to katong nangamatay nga porting daghana nga stage 4 pod. Wa dito sila Ginoo para sa imo. So matod pa ni Kristo, kung musunod mo sa akong mga pagtulunan, masayra ninyo, mahibaluan ninyo ang kamatuoran, o ang kamatuoran mo'y muhatag ninyo kagawasan. Unsa may kamatuoran mga igsoon? Dinhis kalibutan, mga matay ragitang tanan. So dili sukdanan nga ang Ginoo na higugma nato tungod kay wa ta mamatay sa usa ka aksidente, wa ta namatay sa grabe nga sakit, di na maoy timaan nga naay Ginoo. Kay daghan sa kay dihang wa mo tuo Ginoo nga wa gyapon mamatay bisan pa panahon nga naglinog, panahon nga naay flash flood, panahon nga naay nahog nga sakyanan, naa say mga buangon diha nga wa gyud mo tuo Ginoo pero wa gyapon mamatay. Naa say mga buutan nga wa gani mabangga, patay na. Ug naa say mga buutan nga nabangga, patay, sama ni Bishop Chopilo Kamomot. Unsa may timailhan kanang dunatay kagawasan, freedom. Unsa man ang freedom? Kana bang di ka mo mahadlok, mubuhat og usa ka desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Sama aning desisyon nga gihimo ni Shadrach, Meshach ug Abednego. Free sila. Isugba minimos kayo, okay.
Mamatay mi, okay. Og di sad mi mamatay, okay. Kana mo na free. May ka mo mga asawa, makahimo ka mo desisyon nga kung mangabit akong bana, okay ra. Kamaom sa kong mahigugmag mangabit. Og di sad mangabit, okay gyapon. Mahigugma raman gyapon ko. Ana mo ka free mga asawa. Ha? Ana? Oh, mga buangon mo. Labaw ng mga bana. Mga bana ko no be, kinsa may free ko no nyo din Moingon mo, mangabit akong asawa, free. Okay ra gyud. Di jud ko mo mausab akong paghigugma niya. Og di sad siya mangabit. Okay gyapon. Pari equal ra kay kamao man kong mohigugma kung mangabit siya o di siya mangabit. Ana mo mga bana. Ako free ra gyud ko. Mopalit mog slot. Okay. Og di sad mo mopalit. Okay ra gyapon. I will always love you. Di ba? Yan, ipalit na mong slot. Free mo nga mo palit og slot. Uy, daghan kay mong mga question mark. Unsa mo palit ko? Unsa may akong palit kang bugas? Yang palit ko, unsa may ako? Unsa na lang ana. Gamiton man gud akong kwartaha Father God. Napa mangugoy project Father God. Napa mangugoy daghan kay tag mga kondisyon una pata mo palit og slot. Kanon tang free ka, mo palit kog slot. Yan napaka mo'y bugas ugma. Ug naa, okay. Ug wa na'y bugas, okay. Basta mo palit kog slot karon, I am free. Kay unsa may kamatuoran nga ang pagpalit og slot mao ang pagtuman sa sugo sa Dios nga nag-ingon, ibaligi ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kabos maron ang simbahan kay nangayo man tag hinabang. Di ihatag. Ikaw niya ako ay wa man magingos Kristo nga pasagdan ka. Ingon man siya kana mga langgang, kana mga balili, mga buwak, wa magina nako pasagdi. Kamo na ba? Tuo mo ana. Unyag ni tuo mo nganong di man mo mupalit og slot kada adlaw. Bisag kada semana na lang. Di ba? Og dituo pa ka. Ingon man ka, unya magkuan sa tapaderoy managana sa ta sa future, dili ka free. Na ay naghigot nimo, na ulipon kas imong kahadlok, na ulipon kas imong mga worries, na ulipon kas imong pagka-futuristic, na ulipon kas imong utok nga makasasala. Muna ningon si Kristo, unsa gud tay free, bisag kinsa nga nakasala, ulipon sa sala. Kanang 7 capital sins, mo na kusog kay mo ulipon nato. Example, pride. Kung gusto ka ang imong balay dako gyud, ang imong yuta dako gyud, unsa may imong buhaton, di jud ka mo donate sa imong yuta nga resimbahan. Imo ginang ipapalit og mahal kaayo. Kaya nga naman, imo man ang yuta. Una believe kay ko nang uban, mo donate og tagpila ka hektarya, no? Para nang kapilinya, gidonate 3 ka hektarya. Free kay siya ba? Ipangitanan ako ang tag-iya, Father Lindon, nga na imong nang gidonate. Saon man ang yuta, Padre, naihatag sa Ginoo. No? Kita din punga-punga na taon-taon. Sige, baligyag slot para lang ta. Adi sa kumuingon nga bati na ang pagpabayad sa yuta. Pero nga ko ba, free ba ka nga mo hatag, di ba ka mahadlok? Pride man na. Ako guna. Sa ka imo nang yanu-yanon, ako guna. Ako. Mao man ang pride. Ako. Anger. Free pa ka ng anger? Di madaw Anger, naglagot ka sa katao, free pa ka mo smile niya. Ikakita ninyo, ani simbahan, yan ipakita, panaginig sa unay, yan na ang imong ikalagutas iskina, pika side nimo. Muana pa ka? Hello, ana. Ay, matab, sulirap na yun. Pero kanang free ka nga mo katawa, free ka nga mo smile, tungod kay kamao kang mohigugma sa tao nga naglagot nimo, sa tao nga nagbuhat nimog dautan, free ka nga mahigugma niya. Mo na'y freedom.
Og napay daghan diyang ganahag freedom, ibaligya inyong yuta, nya ipalit og slot. Ibaligya inyong sakyanan, ipalit og slot. Nya free na mo maglakaw, wala may problema maglakaw sa dan. Ako sa di baligya na ko akong stipend, ako nang ikuan palit og slot. Pero naidaghanon pamaagi aron ma-exercise nato ang freedom. Pasabot ang freedom nga Diyos nun mao ang pagbuhat og maayo nga walay kabalaka, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo nga walay kahadlok o kabalaka. Manindog ta.